Pila ka buok atong maayong magbalantay? Pila ka buok? Usa o duha? Wa mo katubag no? Matod pa ni Kristo, walay makaagaw kanila gikan kanako. Niya ang amahan nga naghatag nila nga rinako labaw sa tanan, wa say makaagaw kanila gikan sa akong amahan. Di sa ato pa, duha na kabuok ang magbalantay. Duha. Pero gipunan mo sa ni Kristo, ang akong amahan ug ako usara. Usara. So ang atong magbalantay, duha ug usa. Kaya ang atong Dios, usara may atong Dios, o niya kitang tanan, iyang mga anak, iyang mga karnero. Usara ang Dios, tulo ka personas. Ako lang yung gipangutana ninyo, kay usahay ra ba? Daghan kay tag-itudlo nga maayong magbalantay kuno, labi na panahos eleksyon. Unya, kung naay maayong magbalantay, dili pwede nga ang mga karnero mga dautan. Muna nga ningos Kristo, ako nga maayong magbalantay, nakaila ko sa tanan akong mga karnero. Pero doon na sa sumpay, ang akong mga karnero mamati sa akong tingog ug mosunod kanako. Magunsa man og maayo ang magbalantay, pero ang karnero mga buangon. Kamoron, kumusta man mo? Maayo mong magbalantay o buangon? Diday. Maayo mo nga karnero o buangon? Kinsay mo angkon nga maayo kong karnero? Taas ang kamot. Anay, upat. Kinsay mo ingon nga buangon ko nga pagkakarnero? Taas kamot. Naasay lima. Kamong uban, unsa man day mo? Di man mo maayo, di man sa mo buangon. Niingon ang usa, peace. Ayan ang peace. Mga yawanon mo. Di man mo buangon, dilisan mo maayo, yawanon. Unsa man ang yawanon? Kanang ang kaugalingon, maoy sundon. Dipindi lang. Og maayo gani, makaayos akong kaugalingon, ang gisulti sa Ginoo, sunod. Dili nagay ko kauyon, lihay. Muna ang tubag anak kasagaran, dipindi sa hatag. Imposible nang mahitabo sa tao, pero posible nas Ginoo kay kaila man gid siya tanan. Kaila man gid siya tanan nga mangangan kunos bituon. Kaila sa siya sa tanang naong sa isda. Iya ginang na-memorize tanan. Kaila siya na kay Ginoo man siya all knowing. Why matago niya? Pero kitang tao di na kinahanglan nga mahimutang all knowing. Kaya ang resulta na mahimutang marites. Kana bang susi-susi ba? Susi-susi. Ay na lang. Ang unsa may maayo sa usa ka leader, kahibaw siya sa panginahanglan sa iyang mga karnero. Generic ba? Kinsa ro'y nahibaw nga ato mga leaders nga ato di ay mga batanon nabuang nakayuan ang internet o kanang naang cellphone. Apil na ang pari usahay. Sige na lang tanaw ang mga TikTok, kanang mga porn diha, hasta ang mga sugal nga naa diha sa cellphone. Kinsa man ang nakahibaw ana mao nay atong butaran aron makatubag sa maong mga problema. Ilingi anay mong tupad. Inanahibaw ka, nakusog kay rong porn. Pangtana ba? Hibaw ka? Mayingon sa naimong tupad, tanaw kay kuana usahay. Awa di mo kay baon na di ay. Wa? Mga buangon mo. Sige. Kamong mga amahan,
Maayo mo mong magbalantay sa inyong pamilya? Ha? Bahala mo diha. Basta kinahanglang nakaila mo sa panginahanglan. Sa unang pagbasa, sila si San Pablo gisundan sa daghan kay mga tao kay nakahibaw kay sila ug unsay gikinahanglan sa ilang kaigsuonan. Mo na mga tao magpunsisok nila. Bukid sa akong gipuy-an, sus. Wa pag yun makarsadahi. Hangtod karon. Ambot ug unsay sa namos Ginoo. Wa gyud. Katulo na na-approve nga karsadahan. Duol ra gyud kayo. 3 ra ka kilometro gikan sa eskina sa karsada. Madungog gud namo ang busina sa kanini ang sakyanan dito atong karsada. Pero wa gyud kaabot sa amo ang karsada. 3 ra ka kilometro. Ngano man? Way maayong magbalantay nga nakakita didto. Mao nang salamat ko sa Ginoo, napari ko, sige na kong dupa-dupa ang akong kolekta, akong gitabang didto. Akong gipaabli-ablihag jutay ang daan aron makaagi ang habal-habal. Pero tindaghanang nangapamos. Kay niahat mag-drive og habal-habal dira nga dagma gyud. Karon hinuon anad na sila. Anad na sila ba? Igsakay nako dito habal-habal nako. May na di kay mo mudahangan hidong. Isa, may na kay padiroy nako wa mo matumba isa. Hapitanan dining area pa din natumbahan na ginanamo. Mag-abot ko kuno ang daan ug ang bag-ong pangos. Inana, nya wa gyud nakakita ana dito. Pila na nakasakong simento akong napada dito kay magsimento karon bahaan ikaugma mainas na sad hatag na sag simento may gani kay na ako'y dupa-dupa. Na karon mga tiguang dito mga senior citizen mo kubra sa ilang kuan hadlok man kay mo sakay motor malipong man ingnon lang sa mga driver sa balhabal. Piyong lang diha manang. Nya sandig sa kong abaga. Nya magkatakanta din ang driver sa balhabal ba. Katakanta siya nya mura mo takil. Uy usa man didong sala. Wa ra manang oy. Pero lawom ko kay ngutong sapa ko. Ko kani maduga ini mga matay magini mga tiguanga din ba. Pero mo na ato lang na agwantahon kay ngano man wa man nablihig dakong dan. May padinis inyo kay nindot kayong nada no. Sana all. So ya bitaw kay ko dinhi, dagko kay nga to mga daan, simentado pa nya, mingaw kay ba dito no sa amo nga nay daghang tawo agian, wa ano'y kalsada. Balhabal ra gid dito. Muna ako lang ning gisgutan kay daghan kayong panginahanglan sa atong mga kaigsuonan nga wa matubag tungod kay dili maayo ang atong magbalantay. Nganong di man maayo? Kay dili konektado sa atong magbubuhat sa atong tinuod nga maayong magbalantay. Sa ikaduhang pagbasa, nakita dito sa langit ang di maihap nga mga tao nga nagsunod sa maayong magbalantay. Wala na sila'y kasakit, pulos na lang kalipay. Mao na gidto ang tinuod nga niingon ta sa atong tubag sa Salmo, kita ang iyang lungsod, ang karnero sa iyang panon. Tuan na dito sa langit, pero pwede na nato sugdan dinhi. Muna, kamong tanan nga namalit og slots, mga maayo mong karnero, naminaw mo sa tingog sa inyong magbalantay og misunod. Di ba? Muna, nanataroy halin nga 3,975 slots. Pakpak. Naapay 50,025 slots nga palitonon. Paminaw in town mo, no? Paminaw. Aron mo maapil atong lungsod sa Dios nga wa nay kasakit, pulos na lang kalipay. Okay? Nindog na ta mga maayong karnero. Ang mga buangon panguli. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato nagipanamkong sa lalang sa Espiritu Santo gianak ni Maria nga Birhen gisakit sa sugo ni Poncio Pilato
gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikonsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, mingsaka sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen.